Maayong gabi sa inyong tanan, mga ma'am sir. So, para sa tanang mga mama ug mga inahan sa kanunayng panabang. So, shout out sa inyong tanan, mga mama. Happy happy Mother's Day sa inyong tanan. So, dako ang ako ang pagpasalamat sa tanang mama tungod kay pila 9 ka bulan nga gipuyos-puyos mi ninyo sa inyong tiyan. Grabe ang inyong mga pag-antos aron lang gin mahimugso mi, aron lang gin mo gawas mi ning kalibutana. Nang shout out sa tanang mga mama. Salamat kay sa inyong tanan, no. So sa tanang mga mama nga naay mga pagtagad sa ilang mga anak, shout out sa inyong tanan, mga mama. Happy Mother's Day. Ako, dako lang koy kog pagpasalamat sa tanang mga mama ba, no. Bisan pa sa akong mama, dako akong pagpasalamat tungod kay imagine na to, 9 ka bulan nga gipuyos sa inyong tiyan hantod nga mudako, dayon karon nga mudako na. Para na sa mga shout out sa mga anak karon sa mudako na, magsukol-sukol na sa inahan, no. So unta atong unta ma-realize na to, mga anak, ma-realize na to ba nga unsa ka kahago, unsa ka sakripisyo ang ato ang inahan aron lang gid mo mapadako ta nila nga himsog, no? Munang saludo ko sa tanang mga nanay, mga mama, kay salute yo sa inyong mga paghago ug mga pagkugi para lang gid mahimugso ni ang kalibutan. Oh, shout out sa tanang mama. God bless. And subon ako, salamat sa inyong pagpangga sa inyong mga anak. Salamat ug labi sa akong mama. Salamat kayo nga na-realize na ko ba nga naabot ako aning mga edara hantod nga minyo na mi. Dayon ang mama nagpabilin gyapong pagkamama sa ato ang matag usa. Mo na nga para sa mga anak, shout out sa inyo ha. Kung nagsukol-sukol mo mo sa inyong mga ginikanan karon, ayaw na. Ingon pa ang pulong sa Ginoo, kung damor ka nga nahigugma sa imong inahan, mas mataas ang imong kinabuhi na lang. God bless. I love you all. Bye bye. Ug usbon ako, happy happy Mother's Day sa inyong tanan.